guys, good morning. Tuesday morning karon aragya pang uwa na kadto gawas. Ngita ko paagi gun sali na para makauli ko kay si Terry nagchat na nga wa na kuno koy perfume nga men kay sold out man lagi. Ta pa man koy daghang stock tos ilang undoy bilin. Magpatod ko ni undoy ron. Sa uli na lamang po ko kay di man tos Terry makahibaw to ug saan tong mga papel dito kay na may mga papel gipamutang sa karton. Inventory was Terry masayo dito man halamang ulian kay sayang mo budog pang kansilan ag mga order kay nara saya nga kaadyo narabay time nga way mo palit labong na mo palit inato maasikaso mo nang uli na lamang ko magmas na raman po ko dya nalagi po yung mag-raincoat na lamang po ko saya ang amgot po kaadyo kansilon. By the way guys, salamat tayo ni Kuya Jun nakikipabitay item na mga movies da na salamat ko kay nakahuam daan na anja katanaw po ko salida di kaadyo buring kinabuhi na ring priso tanawa raman na ninjo. Ara, uwan na po do. Lapukan na dyan kaaso. Mao na ni guys, ang mga perfume, ipanangon doy dari. Anda kay di na madata na ng duha ka karton. So, bahin-bahinan. Magdakog 25 ka women, 25 pod kamin. Arang man to ning kabutan bata. Anja kong kitabangan guys. Kaya magduko-duko ko. Garabing kalabad agang sakit pag ang iduko. Muna si Jarada nega arins. Aga ko dari ga. Magsamok ko dari sa daplin. Pila ba ito nabilin sa inyo? Duha ka karton. Kuha na daypod. Kuha na daypod sa supplier dani. Pag-raincoat guys, may gamitin. Banto na taron. Labog hinay pa, taligsik pa. Kaya unjag, watuwaton pa mo kusog na dyan. No? Di na nung kauli. Bugat ka kadaog. Moments later. I love you, Day. Ha? Wa naman pero ubo lagi sipon mang ilong duha way buho. Da ka na nairakap. Ha? Di pa ang gi-cancel lagi. Ang gi-cancel. Gi-cancel kay di sila makuwag na sipon. Schedule mo ko karon na ina, drawan na di bala mo chat ako nga din. Datawa ko. Pwede, pero ahid. Ahid. Chat na ka-ahid. Guys, dyan ako spy. Hangga sa na ipalidzara ni Nay. Huwag ako ni hapit merkado. Na? Taundoy ni palidza. Tapi pas yun, sali na hada to. Alam magida. Tini palit ko visitor. Das na, giran si Mana. Labhi di lang. Labhi. Takto na no. Nami na kay blue. Kan kag pasyon day. Ang koy gas alain kay ako ni hapit sa merkado karang uwana. Mura mo kukungo mag-ilis ako. Mag-ilis ako guys. Karang uwana oy. Makailis na ako guys upang bahay guys. Sa tungliliyag at ang garden. Ala dagkuan na masang kamatis. Uy. Wow. Oh guys. Nagang kamatisan nalarang dagkuan na. Agsilik ko no hala. Anong nagkuhan ako aso? Nanay mga buwak. Hala. Uy, araga din ang lipad dyan. Anong nagkuhan naman dagang kamatis. Namunga na. Namunga na guys. Gagmay. Di para mapakitag taron kay ladyo raman to. Oram na to gardinan. Uho nagwa. Nagwan. Pero mo. Agmasi. Ang order ba ni abot naman? Ako ni kabak sang gipalit. Ala, lumikit man. Pang-check kung nakuha ba sa duwan. 3, 4, 5, 6, no. 7, 8,
ako. 9, 10. 10 jadi ay, dapat 10 ka box. Grabe guwan, wala may hulong-hulong. Oo, gapon. Katanag-tanig ang gamay gapon. Ay, no. Gagawin ko na sa wala, ma'am. Oo, naman. Ano naman? Gusto ko nila. Nay, pagtaguin yung mas, Nay, oh. Bigay sa ma'am. Ay, sir, Kaya usikan mo po nila, huwag niya sa tanan. Kasan po, kaya magkuhan po, magsalig niya na daghan. Iwan na mo pag-arrange na. Ang maal. Babak na. Sungay. Yung ko sanay. Kung binuhok mo si Maraguan. Walang kayang bilbo, walang kayang. Walang ka maraming sa pagkawan. Walang ka. Nada ako sa nilagyan. Idag sila na napakado kung tamati. Ha? Kung kabod. Ha? Kung kabod. Kung kabod ka lang dito. Naik, kakad doon ka kung kabod. Nanay, ah. Ah, katang sabbot na kuwan. Uy, nanay, kay kariray paggawas. Yun, mamaki ko dyan. Ang patong ko eh. Ang longkap, baka alit. Aram di ay. May sinang kirelevan. Di aras-aras lagi sumuksan. Hotel karo de patong nila. Ay, hindi ko lang nandun. Ano, ako ko sa ulit na pinilita ka. Para ba ko'y pilit ni Queenie? Na mahapit? Nang nilagang pasyon, Ter. Nang nilagang pasyon na ikibitay. May pasudan eh. Dari tabliza, guys. Kanirahan timplahon. Tamis na ba ni Daan, Ter? Matamis na din ni Daan. Ha? Wa naman. Wa naman, hinuon, nag-ubura. Painit na ninyo, guys. Sama gitu biko. Alay class grade pun mo dang na pesalin. Grade mo naman. Kanang, na ba yung pan putok? Nasaan na ba yung pan putok? Asal tablet data. Balik. Oh, Prince. Sama ni. Apa? Prince, kasperuan. Nasa ka sa biro? Ha? Biro tungkas ka ha? Ako ka sa biro na ko. Baboy, ro. Ah. Bumba ang baboy. O ano? Guys, kita kung hinilisan sa kahari ha. Sana bitong turning baboy nga. Maradugay na. Hinilisan. Ano gusto ko iliro daw? Ano may luto daw? Naman. Uwa, magaliro. Wala na mabuan na pagpadong. Abukan. Ayaw ko ka ito gabihin. Dira. Kanta ninyo guys, dahil luto gamay. O dahil hinilisan po gamay. Sa mo na nukustir.
Bisa mo nanopos? Naluso. Ya lagi imurag may nakuwakan po. Guys, may nakuwakan guys. Mahaw ta ninyo. Ano na uy, baboy. Isa lagi mo ni. Ginhawan na ti. May nakuwakan biti. Pero na. Mamahaw ta. Aso pa daw na hadang ka. Ako ko na aso. Na, unod na. Wala po. Luod man. Lagi na upo. Igit po sa ding freezer. Grabe na kasi mura nag-snow. Hindi ako nakitsukul. Ito na sila ng taon. Ano ka mo? Ano ba? Mga mag-snow sa ano. Kinsa ni Claire Falin? Ay. Subang niya? Hindi na mo ka. Umuling ka na. Dawin na. Kuha na sukuan. Siguro naman nagsisi. Oh. May lasa daw. Nanibag mo ko sa mong bahay guys. Kaya pila po ko kaadlaw no hapit mo si Mana. Pero nanibag ko. Nawag aldiro. Nawag kuan. Baso nawag kutsara. Lain mag-arrangement. Aliwaros mi dari. Basta buntag magka-aliwaros. So, manghipos ko ron dari sa kwarto. Wala ko ron mga sinina. Road to 100k. Salamat sa mga ning subscribe. O sa mo subscribe pa. Thank you raan.